Kumusta? Maayo, Father. Plaza. Maayong gabi, Father. Ay, ato ang i-wave. Ato ang ihatag ang Father Team. Yeah, himang ko, my birthday din eh, so I'm naturalmente, nagabaw din eh para sa pagkaon. Father, ako ang i-wave. Ang ako ang tawag anang time, Father. Kay mas maayo magito nga pari ang musulti. Kay usara man nga mga like ko, Father. So, tawag ini nga amo ang giskutan karon, Father, ang history sa simbahang Katolika gikan sa first, second to third until sa karon nga KASAYSAYAN, Father, sa tawag anang amo alang gisumary, Father, ba? Gisummarize lang ang Father. Until nga makasabot sila sa panghitabo karon sa gitawag og simbahan nato nga murag usa na ba gidugmok or di man gidugmok kanang giaweg sakto sa apostasya. So, Father, akong ihatag sa imuha ang time para sa tawag anang pagpasabot, Father. It's a taas na subject. Makalabaw sa akong panahon. Ang time mo, nag-istorya man mo may ito sa first century, sa second century, sa third century, humana? Sa fourth century? Yes, Father. Ang amo ang tawag ini nga topic, Father, ang pagsulti ni Christ na even the gates of hell shall not prevail against it. Nagapunting, nagatudlo, mahitungod sa kinabuhi sa simbahang Katolika, nga dili mabungkag, dili mawala bisan pag mga matay ang iyang mga apostol, dili mabungkag luyo sa mga persecutions, o nya dili pud siya mabungkag bisan pa nga naay mga apostasya. So, ang nahitabo, Father, is amo ang gisgutan ang dati nga tawag ining pagtalikod or apostasy from the first, second, third century, o nya amo ang gi-connect karon sa present nga tawag anang situation sa ato ang simbahan karon, Father. Well, yeah. Well, ang tanan kahiblo na ito sa 4th century, diba? Mga dakon na dagan ka mga obispo at mga pare na nagtuis sa pagtuo pinagi sa pagwari sa Arianismo, diba? So, dagan ka mga obispo na ginahimo Arian na mga obispo. Nanuman ginahimo sila mga Arians tungod sa niyatong panahon na sila nahulog ubo sa influensya sa Roman army. And mga Romanhong gobernador na nag-influensahan sila na si Arias nagwali no, si Arias nagwali na si Jesus dili Dios, Jesus mahisama sa Dios, hapit na Dios pero dili gyud Dios. O ang iyang doktrina na kailap sa tibuok kalibutan. O ingon nila na iyang doktrina na kailap sa tibuok kalibutan doon sa ang mga obispo duo sa hari, duo sa Constantine, duo sa Constantius, na anak ni Constantine, nahimo sa hari pakahuman kaniya. Well, influensahan sila sa mga hari na magwali sa doktrina na dawaton sa mga Romanhong pangulo. Itungod sa simbahan ni migawa sa pagpanglutos, may tabang sa gobyerno. Itungod sa tabang sa gobyerno, may tentasyon na nag-uuyon sa gobyerno. Yung gobyerno nagbutang pressure sa simbahan na nagbutang pressure sa simbahan. O isan sa Council of Nicaea, nagdumili kang Arius o sa tabang ni San Athanasius, ang mga gobernador sa Roma dili nakasabot sa problema sa mga pari. Dili nakasabot naman ang mga obispo naglalis mahitungod sa kapulong, homoousios, consubstantialem patri. O so ang mga gobernador dili nakasabot. Yung mga herejes, sila mismo nangayo sa mga gobernador, sa mga hari na mapagluto sa mga ortodokso, sa mga katolikanhong obispo. O sa ito pa, ang gobyerno nagsugod na mapagluto sa mga ortodokso. Sila ortodokso budi pasabot na putling doktrina. And then, so isa ka misteryo na naman sila mga obispo, pagkahuman sa panahon sa pagpanglutos, nakadawat nag-uuyon sa doktrina ni Arius.
Pero siyang daghang kabuok nagadawat nining doktrina, unan sila mismo nag-alhag sa mga gobernador na mapangluto sa ilang mga kaatbang. O so, siguro na mga uban na historian nagsulti na mga obispo na Ariano, gusto sila mailog sa mga pagka-obispohan sa mga Ortodokso, inangayaw sa tabang sa mga gobernador, kung emperador, na makigaway sa ilang mga kaatbang. Itungo siyang kasina batok sa mga Ortodokso, sila nangayo sa mga hari na magpagluto sa mga Ortodokso. Dunya mga Ortodokso na kaminos. Daghang ka mga Ortodokso sila mga tao sa Nicaea, ingon sa mga historiografo na dito sa Nicaea, kung ang mga pari, ang mga obispo, nakasulod sa konsilyo atubangan kang Emperor Constantine, ang uban mulay mata, ang uban mulay kamot, ang uban na may samad, ang uban mga na nagpuyo sa prisuhan. So daghan kanila mga kompesor sa pagtuo. Pero sila namatay. Yung mga bagong na obispo, sila nakadawat sa bagong doktrina para sa political emolument, para sa political progress. Nag-uuyon sa kalibutan. Yung mga Ortodokso, sila kasagaran, gikan sa kamingawan, gikan sa mga monasteryo, gisalipay sila. And unya kining hierarchiya nagdugay kung si Julian the Apostate nagabot sila nag-resurrect siya sa nagpasiguli sa simbahan na naningkamo siya na mabalik sa Romanhong gingharian sa paganismo. Inagdumo siya pagayo sa kang Kristo. Inaningkamo siya na makabuntog yun sa pagtuo sa mga Katoliko. Kung ingon sa mga tiksulat niya itong panahon na abi nila na ang pagpanglutos ni Julian the Apostate mao ang Antikristo. Tungod sa iyang pagpangluto sa simbahan, dili nagpatay lamang sa mga Katoliko, pero naningkamot siya na magwagtang sa ilang pagtuo. So sa ehemplo, kung may kwaresma na baligya sa uno o sa karne, sa barato, kung ang mga biyernes na nagdumili na magbaligya sa isda, so naghimo sa butang na magpangluto sa pagtuo sa mga Kristohanong manimbahay. Itungod sa daghang ka mga Katoliko na compromise, daghang ka mga obispo na compromise, sila nagabaton sa Arianismo, dili nagtuman sa Katoliko Kenwood. Pero ang may usaman ang Arianismo dili mo tuo na si Jesus Dios. Jesus may sama sa Dios. Ikaroon ng mga obispo, di mo tuo ng simbahan ni Jesus. Di mo tuo sila ng simbahan divino. Di mo tuo sila karon ng simbahan na Katolika, may mga Diyos non katungod, iwalay lain. Murag ang mga Ariano, obispo Ariano na dili mo tuo sila na si Jesus may mga Diyos non katungod. O si Jesus na may usa ka si Jesus wabot sa minuang sa Dios, siya creature man gyud. Ikaron ang mga obispo mga Katoliko ni mo tuo ng simbahan ng Katolika, ang mistikong lawas ni Jesus Kristo, may mga Diyos non katungod, may mga Diyos non kiniyahan, diin si Jesus ni siyuta muagi siyempre siyang balaan na simbahan. So karon may usa ka kasamihan ba, usa ka similarity sa panahon sa Arianismo karon. Ang mga obispo karon dili naglaban sa pagka-Diyos, kung pwede magsulti pagka-Diyos, ang Diyos ng kiniyahan sa simbahan na Katolika o ang Diyos ng katungod sa simbahan na Katolika. Isa to pa sila maghimo murag sa mga instrumento sa gobyerno imbes kay maghimo sa mga tiglaban sa mga katungod ni Jesus Kristo. Murag dito sa Arianismo ang mga Arians, sila nag-compromise sila siyang pagtuo tungod sa gobyerno, tungod sa mga pressure sa kalibutan. Karon ang mga obispo nag-compromise sa ilang pagtuo tungod sa mga kalibutanong sayo. Mga sayo po na doktrina gikan sa kalibutan, mahitungod sa liberalismo, mahitungod sa katungod sa mga tao.
Sila, bisa mulai pagpanglutos karon, nag-compromisean sila nawala nila ang ilang pagpamalandong may tungod sa pagka-Diyos ni Jesus, may tungod sa pagka-Diyos yung simbahan o sa Diyos nung kiniiya sa iyang balaan na simbahan. Dakong problema sa pagtuo. Karon na ang mga Katoliko na malandong siyempre sa pagka-Diyos. Ito si Atanasio o Eusebius, sila na malandong siyempre sa pagka-Diyos ni Jesucristo uban sa Amahan, uban sa Espiritu Santo. O abi nila na ang simbahan na Katolika ang gingharian sa Diyos ni Siyuta, sila ang mga instrumento ministro sa Diyos. Ikaroon ng mga Katoliko magtutok lang sa kalibutan, dili sa mga Diyos ng kiniyahan o sa mga katungod sa ilang simbahan. Okay, Father. Sige, Father. So, Father, regarding aning sa nang hitabo karon sa ato ang palibot, Father. Regarding labi na karon sa tawag ining giyera, nagsugod na ang giyera sa Ukraine and Russia. So, unsa may connection ani Father? Naba ni connection kitawag og pagtuo? Natong tawag anang gihuptan or it is a simple kanang civil kuan lang siya, tawag ining kasamok. Hindi kayo po. O siyempre, ang magasamok sa youth may kalabotan sa itong pagtuo tungkol sa gera ang papangluto sa pagtuo. Si Maria sa Fatima nagsulti, dagan ka mga nasud, mawala. Dagan ka mga nasud, watangan ng daghan ka mga nasud. Sigurado si Maria magamit niya ng gera para siyang kadawagan. Bisan pero karon adlaw mga pari sa Ukraine atay mga pari sa Russia o sa Poland si Father Carl Stalin siya ang pangulo sa itong distrikto sa Eastern Europe. Wala tay pari SSPX sa Ukraine. Pero si Father Stalin magbisita sa Ukraine, matusa sa bulan, tungkol sa nausa kahigala na katalingban sa mga pari. The Society of St. Josephat sa Ukraine. O sila nangayo sa tao sa mga pagampo lang sa ilang mga simbahan sa Kiev o sa eastern border sa Ukraine. So mangahag kaninyo po na pwede magampo mo alang sa mga Katoliko sa Ukraine o labi na sa mga pari, sa mga 18 kabuok sila magsilbi sa mga 1,000, 2,000 sa mga Katoliko. Sila mga higala nato gikan sa 2000, gikan sa year 2000. O sila nagatiman sa tradisyon sa Ukraine. So, karon na magsigaw man sana magampo ang kanila. Pero ako din nag-iblon sa mga political fallout, nining gera, o unsa mahitabo pagkahuman nining gera. Kung mahuman. O kung maghimo dakong gera. Father, kining tawag anang panghitabo sa atong palibot karon, Father, possible ba ni nga ani connection sa mensahe sa Birhen sa Fatima? Sigurado. Sa tanang mga political movements, may connection sa Lady of Fatima. Ang ingon ni Santa Maria, kung dili magtuman sa akon ang mga gipangayo, umabot ang mas dawatang panggubatan. World War II. Sabi pa, kung dili magtuman pa sa iyang mga ipangayo, mahitabo sa mga mas dawatang panggubatan ng mga problema. So may COVID-19, Sunya, may COVID-24, may COVID, so man, may dakan ka mga problema. Kahiblo man ta na ang kalibutan masamok pagayo, kahiblo man ta na mga maso mangobra sa tanan. Aron magtamakan sa simbahan. Hapit na nakadaog man sila. Sa ato pa, kahiblo na ang tanan may labot sa mensahe ni Santa Maria sa Fatima, pero ako dili kahiblo. Unsa exacto ang ipasubok gawa sa pangitabo na kita kina mga pari, kita kina mag-andam sa atong tao para sa pagpangluto. Kinahanglan mag-andam. Ang kalibutan din mo balik ang Kristo dayon gawa sa dakong pagpanglutos. Ikahiblo man ta na ang katapusang mga pagpanglutos ang pinakamakalilisang.
ito ay interesante na mga ama sa simbahan ng hunora na ang pagpangluto ni Julian the Apostate, hindi ka makalilisan. Hindi tungod sa ang mga kasakit mas grave kaysa una. Tungod sa Julian the Apostate, may tutok sa pagtuo sa tao, inaningkamot na mailad sa tao. Kaya lang sa uban ng mga ama sa simbahan, sini naghimo na ang pagpangluto ni Julian the Apostate mas grave kaysa Diocletian o Decius. Di na mga pagano kung kasakit mas grave pa. Isa ito pa, kung gamiton yining razon, ang atong panahon, mas makalilisan pa tungod sa mailad ang tao ang ilang pagtuo na makaminos. Bisan dili grabe ang kasakit gikan sa itong pagpangluto karon, murag sa una, mas grave ang epekto sa pagtuo. So kita mga pare bisan mo sa ikamo mga katekista, mga sundalo ni Kristo, mga sundalo sa MI, mga sundalo sa LCA, dapat na mag-an naman sa alang sa pagpangluto. Atong kadawagan nato, pinagi sa krus ni Jesus Cristo. Ang krus ni Jesus Cristo, buri ba sabot na gipangluto siya. Itungo ni nakadaog man siya. Ang importante na siya puno sa Diyos ng gugma. Now, ipanglutos man ta, gawa sa pagtuo na Katoliko, o gawa sa gugma na Diyos nun, sayang. So, kinahanglan mapaligon sa itong pagtuo o manghimo tanan tungod sa dakon na pagtuo dakong gugma lang sa Jesus Cristo. Labi na karon tungod sa Papa Francisco, tungod sa mga obispo, labi na dakong pagtuo nato sa simbahan na Katolika. Mito ako sa simbahan, sa Romanhong, Katolikanhong, balaan na simbahan na Katolika. Tungod sa karon, tabonan sa kaulaw, tungod sa iyang mga sakop. Pero ang mga sakop sa langit, puno sa himaya, si Maria, puno sa himaya, sa gugma lang sa mga nakikita, maningkamo na minunod kanila. Imaningkamo man na maglaban sa atong pagtuo, o sa pagtuo sa tibok kalibutan, o mag-andam yun sa kadawagan ni Maria, panagi sa ingon ni San Luis Ginaw na Montfort, panagi sa pagpasan sa cruz. Okay, maayo daghang kay bigla nakatunan Father. Last Father sa tawagan lang nga question para pagpaklaro at least. Kining mga panghitabo karon Father, labi na sa ato ang gitawag og simbahan. Nakita mo gud pagkaron Father nga daghan na kaayo ang mga bag-o nga ato nakita nga gipaila nga daw practice or culture or tradition sa ato ang simbahang Katolika. Naa pa ba'y makita nga tinuod gyud nga tradisyon sa pagtuo nga di na nato makita karon? Saman sa ang mga Katoliko na ang hitabo Father ba naay mga practices karon sa ato ang palibot nga nagtuo nga mga layman nga Katoliko pa siya nga practices, Katoliko nga buhat. Pero naapoy another pod nga side nga nagtudlo pod og tradisyon sa pagtuo nga nagikan pag yun kaniadto. So ang ako ang question Father, asa na to makita ang tinuod nga tradisyon sa pagtuo? Kining makita na to sa palibot karon or kadtong dili na nato makita karon? Well, saman, dapat na ang modeke good sa doktrina sa mga Santo na Papa. Sa mga pagdevoto, nagitudluan sila. Ang pagdevoto nato sa sakradong kasing-kasing ni Jesus. Number 1. Number 2, ang pagbayaw sa trono ni Jesus sa balay. Kung si Pope Pius XI nagasuwat sa iyang encyclical, may tunong Cristo Hari, kini tinasig niyang encyclical sa pagwali ni Father Mateo o sa pagdeboto, taliwas sa mga laiko, taliwas sa mga tao, tungod sa pagwali sa mga pare na magbayaw sa trono sa sakradong kasing-kasing ni Jesus sa mga balay. Siyempre, kanang kaiblo na atong makitang karon, daghang katao sa tanan na Sud, Francia, Alemania, Austria, magampo sa Rosario para sa kalinaw. Kamo, maghimo sa mga publikanong Rosario alang sa kalinaw sa kalibutan. So ang Rosario,
Siyempre, mga santo na papa sa mga niyaging tuiga, sa mga niyaging 200 ka tuig, nagwali sila may nini. Ang pamilya na Katolika ang katapusan ng tanan sa kultura na Katolik. So dapat mo tutok sa pamilya. Ako magsulti ka ninyo, nakita na ako datang ng mga lalaki na uptick na maglalis. Yes. Pero na kinahanglan magatiman sa inyong pamilya. See? Ang pamilya ang importante. Magpabalaan sa pamilya. Gikan sa papa, padulong sa bata, uban sa sawa. Walay control, na dili makanak, may Diyos ng ekonomiya, may katolikanhong disiplina sa mga bata. Yeah, kamo kaiblo, kung kamo magato sa La Paz, mga storya sa tao, unsa nga about pa kahuman. Pero ang pamilya, unsa nga about sa mayong pamilya? Pare, madre, papa, asawa, ang nasud ang mayong about sa pamilya. So, importante na maghimo niya ng apostolado. Importante na mugawas man sa imapahiblo sa kalibutan sa itong pagtuna katoliko. Si Pope Leo XIII nagsulti niya. Pope Pius XI nagsulti niya. Pope Pius IX nagsulti niya. Pope St. Pius nagsulti niya. Pero ingon nila na mga laiko di dapat mag-atong inusara, kinahanglan uban sa inang klero, uban mura sa sandaluhan, ang katekinta di maghimo siyang trabaho, sukutug siyang gusto. Pero mura gusto ka team, gusto ka kasundaluhan, magtrabaho, maghimo tanan, uban sa espiritu sa simbahan. Pero ang simbahan mismo nagtulog kanunay kanato. Ang pamilya, magpabalaan sa pamilya. Disiplinahon ng mga bata. Dili nagsulti ka nato, wag tangon Facebook. Dili nagsulti ka nato, wag tangon cellphone. Tungkol sa, wala na niya itong panahon na. Pero magpabalaan sa pamilya. So kung mga ka unsa itong makita karon na palibok ka nato, na kinahanglan maghimo, na katolikanong, well, palibok ka nato, daghang ka mga nasud, may mga pamilya, maning kamo magpabalaan. May mga rosaryohan na gisulti sa publiko, na magambo sa publiko. Kinahanglan sa may tao na magpayaw sa trono ni Hesus Kristo sa ilang balay. May santos na misa, pinaka-importante na pagboto na halibot na nato karon, iyatong nakitan sa una ang santos na misa. Karon, may usik ka kalihutan na din nakitan sa una, imakitan sa na karon. Now, kini mahitabo po sa dibog kalibutan. Ang mga laiko na maghimo tanan. Ehemplo, sa USA, kung may eskwelahan na mayo, dili katoliko, gikan sa diocese, is gikan sa mga laiko. Sila kinang eskwelahan lang sa mga bata. Katong eskwelahan dawatan, public school dawatan, diocese, So, nagtigom sila nagbuhat sa eskwelahan. Datang ka diocese. And dili sila traditional Catholic man. It's Katoliko na conservative, gusto sa conservative, eskwelahan lang silang mga bata. Ikaw nakita nato kini, nagdagan ka mga Katoliko sa dibok kalibutan. Tungod sa ang klero, dili makitabang ka. Tungod sa ang klero, dili kahiblo sa doktor. Tungod sa mga obispo, busy pagayo sa ekumenismo. Ang mga laiko, mubangon, imagin. At kini mayo o diri mayo tungod sa mubangon. Diri mayo tungod sa diri kulang pa filosofiya, kulang pa teolohiya. So, andaman sila maghimos sa mga sayop. Ehemplo dito sa CFD, katong paglali sa una, taliwa sa mga mga Catholic faith defenders. May did God die on the cross? God didn't die on the cross. God died on the cross. Well, ang problema na dili kahiblo sa filosofiya, sa terminology sa teolohiya, sa teolohiya sa santo, di kahiblo sa Isuat ni San Ignacio, San Agustin. It's an old question. Kuman na. Dili lisod, pero kung dili kahiblo, then it's lisod na may dakong problema. Okay, ang problema di ang mga laiko nakabaw sa teolohiya, walay teolohiya. Mga kinaisa ka nahitabo karon, at dili nahitabo sa una. Imasaptan karon. Tungod sa ang klero, mga par, dili magdumana sa tao, dili magtulo sa tao. So masaptan.
Mayo tungkol sa mga laiko maningkamo na magpabili ni maglaban silang pagtuo. Pero dili Mayo tungkol sa kulang pa sa pagtudlo sa mga pari na itudluan sa tradisyon na filosofika na teologika sa simbahan na Katolika. Romanhong Katolikanon simbahan. Ikini kinahanglan sa taas na panahon. Pagdagan ka mga magtudlo sa sistema. Kinahanglan sa simbahan na magtudlo sa tao. Sulod sa disiplina na eklesiastiko. Yang laiko, uluzuro ang laiko makabato nini inusara. Good. So, atong i-open ang table for open forum. Kadtong naay mga pangutana, kang Father, atong dawaton. Masulod or magawa sa iyang topic. Father. Magsibat ko. Si Father. Okay. Sige. Nakakinsay. Maglako na ka, Father? So, wala na. 15 minutos pa. Okay. Sige. So, mudawat ta og question. Short lang a question kay para i-address ito kay Father Tim. Sir Jeremy, na question? So dark out here. Strong breeze coming in through that door. So these are the beds we're sleeping in. Hello, sir. Wool blankets here. It's going to be chilly in here. Wala kay sir, wala kay audio, sir. It's crashing underneath us. Wala kay audio. Palihog ko sa imong basig sa imong headset na, sir. This weather doesn't Kana. by morning. The helicopter probably won't be able to Sige daw. get us. It'll be stuck here. That's part about being in the middle of the ocean. That there are no Kana. Okay. May pagwala na ikuan. May pa. Gani. Ako sir, wala pa ko ikuan. Wala pa ko pangutan. Wala pa kay pangutana. Naay mga question kay kung wala, Father, final words, Father, para sa amua, Father. Well, panayon sa mga publikanong Rosario na mahimo sa mga publikanong Rosario alang sa pagbayad sa mga sala o ganon mangayo kang Maria na magdala ka nato sa Salinaw. Daghan ka mga Katoliko sa Ukraine, magantos karon, siguro magantos pa. Ang uban na tao magantos sa pagmano sa mga Muslim. Kita, tingali, magantos po. So magambot lang kanila na magpabiling sila Katoliko hangtod sa kamatayon o maghalad sa tanan natong mga himuon ang sa Dios ang magbayad sa mga sala na magbansay man ta sa pagboto na dako nato sa putling kasing-kasing ni Maria. Siya ang atong paglaom. Hiblo man ta na siya makadaog sa yawa sa tanan niya mga kaway. Kita ang mga walay pulos na instrumento niya. Idepende nato lang na maghimo sa mas mayong instrumento sulod siyang putling kamot. Now, kini ang importante na magsibo sa tanan na maghimo sa mga mayong anak ni Maria imagsilbi kini kutub sa to mahimo pa. Pero dili body possible kini na dapat na body possible na makamaayo sa kong kaugalingon, mapabalaan sa kong kaugalingon, makaminos sa mga sala sa akong pamilya, magpabalaan sa akong pamilya, magtulo sa akong mga anak kong taro, mag-ampo lang sa mga bukasyon, sa mga laki, sa mga babae. Maningkamo magtuman sa usa kang isulti sa libro sa handbook sa Legion of Mary. Dili lamang maghimo sa dakong kamayuhan sa tanan, pero ang dakong kamayuhan. Budi possible na kung maghimo sa mayo, kinahanglan maghimo sa pinakamayo. Now, kini atong pagbabalaan. Kawas ka na, walay tulos tanan. Sumututok man ta sa itong pagkabalaan o sa pagkabalaan sa itong pamilya o sa kausaban sa mga makasasala o ang ilang pagkabalaan. So dapat naman yung kamo na makabot sa kahingpitan na espirituhano na lang sa kaugalingon o lang sa tanan tungo sa Malkini ang espiritu ni Maria ang ipanamkon na walay sala. Alright? Salamat kayo, Father. Salamat kayo sa panahon. Thank you, Father. Thank you. Salamat kayo. Okay. Father, kasi nga ni Father? Father Timothy PFIEFFER. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.